dakong kalipay mo doon kita kaniya. Magpasalamat kita, ang iyang ngalan pagtay kunta, awitan ta ang Ginoo, simbahon ta siya. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya o kalinaw sa Dios at Amahan o Jesucristo atong Ginoo, maana kaninyo. Manahosab kanimo. Mga igsuon, maginulso kita sa atong mga kasalanan, at umandam kita alang sa pagsaulog dining santos nga misa. Ikaw nga gipadala rong pag-ayo sa mamahinulsulon, Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Ikaw nga miyanherong pagtawag sa mga makasala, Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaloy ano tagaras sa Dios sa makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagawom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi nga among mga kasing-kasing, aron magalagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini ang magipangayo, pinagi sa mga Kristo imong anak. Nga buhig hari bangin mo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Si Abraham wala kawadig pagtuo, ni nagduha-duha nga matuman gayud ang gisaad sa Dios kaniya. Kay naghatag kaniya gahom ang pagtuo, ug busa gidayeg niya ang Dios. Kay nasiguro gayud niya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Busa si Abraham gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong gimatarong siya, wala isulat alang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong, kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala, ug gibanhaw siya aron ang Dios maghimo kanatog matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ang Ginoong Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Daygon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Iyang gibayaw ang gahom sa makaluluwas nga kusog, alang kanato, diha sa balay ni David, iyang sulugoon. Sumala sa iyang gisaad, pinaagi sa mga baba nga iyang mga balaan, sa mga propeta, sa miaging mga panahon. Daygon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Kaluwasan sa atong mga kaaway, ug sa mga kamot, sa tanan natong mga kaatbang. Naluoy siya sa atong mga katigulangan, ug nahinumdum sa balaan nga kasabutan, nga iyang gipasiugdahan. Daygon ang Ginoong Diyos ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Ang panumpa nga iyang gihimo kang Abraham, atong amahan, nga iyang ihatag kanato, nga human maluwas sa kahadlok, ug malingkawas gikan sa kaaway. Mag-alagad kita kaniya, nga mahigugmaon, sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi, ug magbalaan diha sa iyang atubangan. Daygon ang Ginoong Diyos ni Israel,
kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mara kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. May usa ka tawo dito sa pundok nga mingon kay Jesus. Magtutudlo, sultiha ako ingsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon sa pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayan ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mabutang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila ning sambingaya, dihay usa kadato nga mayuta nga maayo gabot, na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, mingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamaling, ug magtukod ako og labi pang dako. Din akong tigumon unya ang abot, ug ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo. Ana-ana kanimo ang tanan nga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpayahay na lamang, kaon inom og paglipay. Abraham Diyos mingon kaniya, oy buang, nini gayong gabiuna ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanagiya niya ng tanang butang, nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pagingon, mao kini ang mahitabo kanila nga nagtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Sa Ebanghelyo, partikularmente sa Sambingay, adunay tulo ka limitasyon sa panglantaw sa maong tao nga dato. Ang una, nga ang iya lamang nakita ng iyang kaugalingon. Wala siya makakita sa uban. Bisan gani sa gi-congratulate niya ang kaugalingon. Nga iya lamang kaugalingon, murag ingon nga, mao lamang ang iyang kaugalingon. Ikaduha nga punto nga makita nato diha sa iya nga ang iyang pagtan-aw mao kini nga hangtod lamang diri sa kalibutan. Nga para sa iya ang mga butang mao lamang ang makapalipay kaniya diri sa kalibutan. Pero sayod kita diha sa Ebanghelyo, ana ang giingon sa atong Ginoo nga maingon ang atong Ginoo, karon kayong gabiuna, ikaw mamatay. Unya, kinsa may makapanagihan ining tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Mao kana mo kaigsunan, usahay sige sila padato nga mura bag magpuyo sila dinhi sa kalibutan hangtod sa hangtod. Dili ra bag yun. Muabot yun ang punto nga kuhaon natong kinabuhi diri sa kalibutan. Mao na nga kining maong tawhana, ang iyang nakita lamang ang makapalipay kaniya kuno diri sa kalibutan. Mao gani nga ang title sa giingon sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo, pagbantay kamo ug likay ang tanang kahakog. Nga kung mahakog na gani kita, ana lang atong kaugalingon. Dili na kita makakita sa panginahanglan sa uban. Kung hakog na gani kita, makaingon kita nga ang ato ramang gitan-aw, usay makapalipay ka nato dinhi sa kalibutan as if we live here on earth forever and ever. Mao na makaigsunan aniya kita nagsaulog din Santo sa misa, pagpakita nga dili lamang kita magpakabuhi diri sa kalibutan,
kundi nangandam usab kita ug mangandam usab kita sa atong kinabuhi ug madamlag. Apan kining maong misa usab, wa magpasabot nga hangtod lamang sa atong kaugalingon, kundi at dunay gitangag niya ni nga unsay relasyon nato ngadto sa atong isig kaingon. Mabitaw ng kada misa, moingon ang pari, tapos sa ang misa, then ang kalinaw gugma ni Kristo, ipaambit kini ngadto sa imong mga kaigsunan, kung asa man ka padulong. Kay sa imong pagpaambit, pagpasabot nga dili kahakog, sa imong pag-share, pagpasabot nga di lang ka naghuna-una diri sa kalibutan, kundi imong gihuna-una unsa ang kalipay dito sa gingharian sa langit. Mao kana makaigsunan sa atong panahon karon, ang simbahan is really against graft and corruption tungod kay ang nahitabo ang gitan-aw lamang ang pagpadato diri sa kalibutan, dili lamang milyones kundi billions. Kundi unya wala na pagtan-aw sa mahitabo nga maayo ug himuon dito sa isig kaingon ug ilabi na gyud wa nay kahadlok sa Dios tungod kay pagtuo nga magpuyo diri sa kalibutan hangtod sa hangtod, wala na mo tan-aw nga mahimong dato usab dito sa gingharian sa langit. Padayon ta ni Santo sa misa sama sa Santos nga Eucharistia, bangkete, pagka dato nato sa mata sa Ginoo, dili lamang pagkadato diha sa mata sa katawhan. Kay ang tunay nga bahandi, ang ingon sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Maningkamot kita, nga dato kita at tubangan sa Dios. Uban sa walay kinutubang pagsalig, diha sa pagamuma kanato sa Ginoo, buksa nato ang ato mga kasing-kasing ngadto sa langitong Amahan, alang sa gasa sa kaalam, aron kita makaamgo unsa gayud ang mahinungdanon sa kinabuhi. Sa matag pangaliya mo tubag kita, Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Nga ang Santo Papa, atong mga obispo, mga kaparian ug mga relihiyoso, magapadayon sa pagpailas sa kalibutan sa presensya ni Kristo, pinaagi sa kayano sa ilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Nga ang hustisya ug kaangayan mapasiugda pinaagi sa masangputon nga bag-ong politikanhon, sosyal ug ekonomikanhong pag-uswag. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Nga unta kita maluoy sa mga timawa ug mopaambit sa atong bahandi ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Nga kadtong mga masakiton og nagantos, makasinati sa kabahandianon sa presensya sa Ginoo, diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Nga sa imong kaluoy, Ginoo ihatag ang kahayag, kalinaw ug pahulay nga dayon sa mga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palambua kami sa imong mga pamaagi. Diyos sa mga amahan, mapasalamaton kami nga sa naghingapin mong mga panalangin. Tabangi kami nga mahimong kasaligang ugamit sa mga kaptangan nga imong gipiyal kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nagahalat kami kanimo Ginoo, ding santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi,
Mga igsoon, magamok kamo, rana ko inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamahanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pagalagad kanimo sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipakayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Dios sa tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa manghel sa langit, nagasangyaw kami sing maya diha sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong Espiritu ng Pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, ngalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuwas sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis ang dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kinamisteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Arong paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni sa Kristo, nagahalad kami kanimo mahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga muatubang o mualagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa di sa Espiritu Santo. Inom na may Ginoy mong simbahan sa tibok kalibutan. Imo ang maingpit kami dahil sa gugba, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Inom na may usab ang maigsuon nga nangamatay. Malao mo ni mabanhaw sila, ugang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw kadaygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagaw mamahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang himaya,
hangtod sa kahangturan. Ug karon magiho sa kata sa paggampo nga ato samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tarang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tarang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kung dili ang pagsalig sa simbahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay. Kini mga kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
madako sa pagmahal sa Dios. Gipadala ang anak nga nahimong tawo. Aron hiusahon isip katapa, mamahimo mga sakom sa simbahan, magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyol nga managsuon magsinaptanay, magkatiko munta kita managiusang ang pamilya diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Spiritual communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang ta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, ug magtudlo namo sa dalan, padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa pagampo sa bukasyon. Kitang tanan, Lord of the harvest, bless young people with the gift of courage to respond to your call. Open their hearts to great ideals, to great things. Inspire all your disciples to mutual love and giving. For vocations blossom in the good soil of faithful people. Instill those in religious life, parish ministries, and families with a confidence and grace to invite others to embrace the bold and noble path of a life consecrated to you. Unite us to Jesus through prayer and sacrament, so that we may cooperate with you in building your reign of mercy and truth, of justice and peace. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw usab kami. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santo sa Misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.